Yeah! Whoa! Oh, oh, oh. Nagsugod ra sa tambay-tambay sa eskina uban sa barkada. Wala ko naghuna-huna sa akong ugma, kay lingaw ra ang kong gipangita. Kada gabi sige katawa, murag way problema sa kalibutan. Pero sa pila lang kaadlaw nga nilabay, hinay-hinay ko na usap. Si mama sige pangutana, nganong pirmi ko mawala. Si papa naghilom nga nagtanaw, kay kabalo siya nga murag na agyoy sayo. Ug sa matag usok nga mulupad, murag dahon nga laya. Sa matag di iyon nga mulakaw ko, mas lalo mangilang kabalaka. Usok sa kahanginan, gitala nga akong kaugmaon. Mga damgo nga akong gihuptan, nahimong andumanan. Nagtanaw ko sa kalangitan, nangita og bagong kapalaran. Kay kapoy nang magtago sa kasakit nga akong gidala. Mga amigo nga kuyog sa una, ang uban na dunay pamilya, ang uban na dunay trabaho. Samtang ako nagpabilin sa eskina, nakita nako ang akong dagway sa salamin nga walay kahayag. Murag dili na mao ang tawo nga kaniya to puno sa pangandoy. Hangtod usa ka gabi, nadungog nako ang tingog ni mama. Nagpauli na, maoto ang higayon nga nakamata. Usok sa kahanginan, gidala nga akong kaugmaon. Mga danggo nga akong gihuptan, nahimong andumanan. Nagtanaw ko sa kalangitan, nangita og bagong kapalaran. Kay kapoy nang magtago sa kasakit nga akong gidala. Kada tupig nga akong gisayang, nagtuo nga okay ra ang tanan. Pero kada buntag na akong matahan, mas makita nako ang kamatuoran. Walay bida sa akong istorya, walay dali nga kalampusan. Pero kung mubangon ka karon, makasugod kag bagong kapitulo sa kinabuhi. Nasayop man ko og daghang beses, pero dili pasabot nga kutob na diri. Kayang tao nga adunay paglaom, makakita gihapon o kahayag sa ngitngit.